Hi mga karon Bell! Happy Sunday! It's a family day ug happy day for me kay nakalibre tag kapaya. Salamat sa nagtanom ani. Ug kay libre man ang kapayas, 25 ra to nagasto ani sa ubang ricados. Kay lami man ikaw na ning atsara or pickled papaya or papaya relish, ato lang sursuryahan di lang ta ma-stress sa paggudgod. Yang scientific name niya kay Carica papaya. Sa Australia gitawag ni siya pawpaw, in Southern Asia gitawag ni siya kipaya, lapaya or tapaya. Yang sa Spanish names niya kay melon, zapote or fruta bomba or mamona. Nahisgutan ta last time nga high levels of vitamins A, C, and E ni siya nga makareduce siya sa risk of heart disease, nya taas ni siya og fiber. Nasa din siya folic acid na makaayon siya sa digestion o makareduce siya sa inflammation. Simple ni nga version, nara ni mugunsa pa imong nipang-add. Sa kani nga version nako, mas naglabaw ang kapayas. Lami kay siya ipare sa inyo sa inasal nga manok, inasal nga baboy, uban pang mga inasal diha or snugba. Be aware lang po sa gidaghanon sa suka, kamo na lay pag-control. So pag-enjoy mo, happy Sunday once again, happy lunch, Smoking Honorable Gums.